Kuha magiging ko yung kung sa keyboard o sa gitara, no? Pero nagigingog ba? Naapod sila gihapoy kaugalingon nga ariglo bali sa ilang pagkanta bali din ang kini di malahi man gyud bali kay female version man, pero ato makuan gid nga pare-pareha gid ang katuno bali sa ilang kuan, katuno bali sa ilang sa instrument bali. Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyon na pod ang usa nila ka bag-uhay pa lang na gi-cover bali sa Franz Rhythm bali nga kanta sa Beatles nga bag-uhay pod nga na-release bali ni siya o na kuan pakita bali kini official video nila atong 2 weeks ago. Ang title ani mo ang Now and Then. Kini usa ning ibalik ka tribute o usa ni ka pahinungod bali nga to sa ilang kauban bali nga sa banda bali nga si kuan John og si John og si George bali wa naman sila naman nabilin, si Paul og si George bali ang nabilin. Si Ringo dahil dili si George. Mo na bali kining kanta ila tinga nagihimo og gi-compose bali kay para ni sa ila. Nindot pud ging kanta. Karon niabot na siya og 30 million views bali sa YouTube bali kini nga kanta sa ilang music video bali. Okay, sige ato pong tan-awon kung unsa pod ang pag-cover ani sa Franz Rhythm kay female version man female version man ila kay ang kanta ni si Chinman ato man ako naman tan-aw lagi ni kay katong pag-premiere nila ako man dai ning gitan-aw. Atong tan-awon kung unsa pod ang inyong ikasulti bali ani. Okay, ubani ko sa pag-react bali nato ani sa ila. Okay, sige. Sa mabag-od nga nakakita karon basi matinga mong atong pagaputon-putlon ang video ato nang gituyo kay kita maghimo man ta og reaksyon o maghatag ta og mga opinion sa kada putol bali og ang uban nga di nato masulti di atong ipuno ngadto sa katapusan. Kung kamo pod di mo ganahan nga naisigig tabi o sigyaw-yaw diri bali ato pong ibutang ang link bali sa original nga video ani sa Franz Rhythm para kung gusto mong tan-aw nga walay sigtabi lagi adto na mo sa ilang channel. Okay, sige di na ta magdugay, wa naman tayo lang gihuwat, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Female version bali ni. I know it's true. It's all because of you. And if I make it through, it's all because of you. Isa atong mga kita gid karon nga ang kang char bali sa pag keyboard kuha kayong gikan sa original gani. Kini nga kanta magud kay na release bali ni atong na kuan bali atong 2 weeks ago. Nakuha ni siya sa official music video ni sa Paul McCartney. Kay bali ang sila duha naman lang nabuhi lagi nga si Ringo Starr og si kuan Paul bali sila may nabuhi karon, so kapahinungod gihapon nila ang kanta ngadto sa ilang bandmate bali nga si kuan si John Lennon og si George bali. Mo ni nga kanta bali ilang kuan. And now and then, Kuha magiging kung sa keyboard o sa gitara, no? Pero nagigingog ba?
Well, we will know for Okay. sure that I will love you now and then. I miss you. Indot kayo kung paminahon. Oh, now and then I want you to be there for me. Always to return to me. I know. Karon ba atong gima ko ano naapod sila gihapoy kaugalingon nga ariglo bali sa ilang pagkanta bali din ang kini di malahi man gyud bali kay female version man pero ato makuan gid nga pare-pareha gid ang katuno bali sa ilang kuan katuno bali sa ilang ano ni sa instrument bali nga kuan sa piano lang daan ni Char bali grabe ka nindot kay paminawon kuhang-kuha gid kayo ang pagka pag panudlok niya ang tipa bali ba o pagkasipra bali sa mga nota bali tunod kang sa tingog sa gitara po ni Chin grabe ka nindot kayo o kuha kayo di ba oo Francis sa bass ng kuan kayo iya naging kuanan gihapon murag na yung mga adlib-adlib bali sa kuan ba skill bali sa kuan sa bass bali nindot It's true. okay It's all because of you. And Wow, English. if you go away, I know you'll never stay. blending ba Now and then I miss you. Oh, now and then I want you to be there for me. sa balik karon ato gimakuan gid sa ilang nga ilang man pumakita kay kini makuha magigay nilang ng mga kantahan ni kung ilang pag sa ilang nga mga sipra bali oo kung nindot magid mo cover gini sila mo nang makakuan gid ta nga chance yunon so himuan gid nila og bali og kanang ilang kaugalingon pug ariglo bali karon naka-distort ang kuan sa gitara ni kuan ni Chin bali so sa original ato kuan naman to mura raman to violin ang nakakuan nato pero karon gitara ang gigamit bali oh okay pod oh adlib na si Chin Sabi mo haming nindot kay paminaw no tulo ka tingog ba oh grabe ka din kay I know it's true. It's all because of you. okay And if I make it through, it's all because of you. sus grabe ka din oh ariglo gid nila pod mo ang ariglo diba okay kayo nice kayo Alright, nice thank you kayo so much for watching, guys. subscribe mo sa channel Franz Rating Salamat po!
Okay, ato na pong nadungog ang usa ka cover bali sa Franz Rhythm nga kanta bali sa Beatles Now and Then bali. Oo, kini lang nakakuan lang tani kay female bali ang version bali. Okay si Chin man ni kanta. Pero ato pong kuan karon sa kini nga kanta bali usa ni siya ka kanta sa Beatles nga o ni Paul McCartney nga ipahinungod ngadto kang kuan o pahinungod nila sa ilang kung uban player bali ba o usa ka membro o duha ka membro bali sa Beatles bali nga nawala na diri nga karon si ang nabilin si Paul og si George bali. Sila na lay nabilin ilan pahingo tribute bali nila kang kanta ngadto sa ilang co-member bali sa band nila nga sa Beatles. Oo, morning makakuanta ba nga bisig sa kadugayon nga ano ang memories bali nga ilang na kuan gihapon hangtod karon ma-feel gihapon nimo ang ilang sikat kayo sa una gali og sa kakuan gid nila kanang sa kamang-ayong nila nga mangkompos og mga kanta. So sama ni karon no na pagikaugali na bag-o bali nga si Paul McCartney ug si Ringo Starr bali Ringo Starr ang nahibilin bali abot kin say nagkompos ani gid nila si Paul siguro. Pero ato pong makita karon kung bahin pud ta diri sa Franz Rhythm bali makakuan ko sa ila nga dili lang kay ingog kanang sundog bali na tanan bali kay usa man gyud nga female version man na ikaw galingon nila nga areglo gihapon katulang ganiha sa pag sa ilang pag adlib na bali ngadto na sa pag instrumental na gali kadto di man distortion wa man to naka-distort bali ang gitara pero karon gi-distort kay ang sa original ato violin man gali to ang gigamit ato pero ilay himo nila laing ariglo bali o pamaagi nga mo pariha og tingog ato sa violin karon gi-distort ang gitara di pero pariha og tingog di ba ato gi makita grabe ka nga kuan gi kayo sila mga kuan kayo sila maayo kayo sila mo kuan ba maayo sila mo cover o mo grabe pandungog bali o maayo mo himo gud bali tungod sa ilang talent pod ang mga talented man lagi ng mga bataan sa binang amahan bali mo gani pasiugda gyud ani gyud mo naingunanin ni sila nga nindot kay sila manugtog bali kay karon no grabe ka nindot kay nga pag-cover nila halos kapare-pareha o dili kapariha gyud halos kapare-pareha sa original bali di ba oo grabe kini nga kanta karon 2 weeks ago niabot na og 30 million ang views bali ani sa YouTube bali wala to gi makita gyud ila po nang gi-cover ngayon ani kay dili lang kay ingog ilang apatan to bali kundi nindot gid pud nga kanta gid pud i-cover gid pud kay nabagay magid pud para sa ila kay sila pud kining nga banda maayo magid sila mo cover gid og sa mga 70s galing nga mga kanta o ingon na magid ilang nga genre gyud labi na sa Beatles female version nang lagi di ba sige comment din sa atong comment section kung sino yung kasulti sa atong video karon sa mga bago po diha nga nakakita karon nya ganahan ka o pa ka nakasubscribe subscribe na ihit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang po para i-komenta ni YouTube sa ubang mga tao nga wa pa kita ni okay sige di na ta magdugay daghang salamat sa inyong pagtanaw hangtod sa sunod ini si Indians TV proud Bisaya peace out.